Dunatay hisgutan nga gipos ni Brother Ray Cabrido de la Rosa. Ingon siya mga kasubanan, all churches that founded after 1,000 years of Christianity are founded by Satan. Unsa man nga mga churches? Una gyud dinhing gihisgutan niya ang SDA 1863, INC 1914, MCGI 1977, LDS 1830, GW 1872. Number 1 yun niya ang Seventh-day Adventist kong SDA. Mga kasumbanan, atong pangutanon si Ray Cabrido de la Rosa, unsa nga mga simbahan ang natukod before 1,000 years of Christianity. Sa akong nabalaan, ang mga simbahan nga natukod before 1,000 years of Christianity mao kining mosunod. Dura Europos Church, natukod 233 AD. Church of Nativity, 326 AD natukod. Church of the Holy Sepulchre, 335 AD natukod. Ark Basilica of St. John Lateran Church, natukod 324 AD. Mga kasumbanan, sultihan ko kamo. Daghan kay mga simbahan nga natukod before ang 1,000 years of Christianity sumala sa ato ng gisaysay karon. Pero kining mga simbahan na wala magsunod sa balaan nga kasulatan. Wa masubay ang ilahang pagtuo o pagpanudlo sumala sa pagtudlo sa balaan nga kasulatan nga maoy gusto ni Kristo nga pagasundon. Wa ta magsunod, wa ta magtamod kung unsa nga tuig sila natukod before or after the Christianity, kung dili ang atong gisunod ang balaan nga kasulatan. Kay kung wa ka magsunod sa balaan kasulatan, nagpasabot ikaw nga nagtuo ni ana nga simbahan, wa ka magiyahig insakto. Kay ang tinuod nga sumbanan mao ang balaan nga kasulatan, dili simbahan. Sumala pa ni Kristo sa Mateo 22, versikulo 29. Apan sa mitubag si Jesus, nag-ingon kanila, nangasayop kamo kay wala ninyo hibalui ang mga kasulatan bisan ang gahom sa Dios.